Usa ka motorshop sa Cagayan de Oro City ang gilungkab. Sayron ta ang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Real, miagi sa atop ang mga kawatan na pasulod sa maong establishmento diin at dakong kantidad sa kwarta ang nakuha. Ingani na ang itsura sa motor shop ganhimutang sa Puerto Highway sa Cagayan de Oro City, human gilungkab sa milabayng adlaw. Makita pa ang kisame nga nabuslot, busa dako ang pagtuo nga dinhi miagi ang mga kawatan aron makasulod sa establishmento, labi pa nga wala nahilabtan ang main glass door niini. Bungkag sab ang vault sa mong patigayon kung asa nakuha ang kapin 80,000 pesos nga kwarta. Kato lang gipang repair pa man namong katong nga kuan previous katong nga damage na mga kuan. Kamulo pa ming repair karon din. So far mawara man gyapon as is business as usual, mawara gyapon wala may kuan. Ang amo lang mga kuan sa padlock okay ra man. Pero naay mga kuan adjustment gamay. Hinoon gawas sa kwarta, wala nay laing nawala sa mong motor shop. Sa investigasyon sa kapulisan sa Puerto, nagtuo silang dili lamang usa ka tawo ang nagpaluyo sa pagpanglungkab, labi pa nga hingpit gayud nilang naablihan ang vault. Samtang ilahan ang gimanduan ng management nga i-retrieve ang CCTV footage sa establishmento aron makatabang sa investigasyon. Ang bolt, kabalo sila, ang bolt lang mismo, naguba man nila. Ang bolt, dili na basta-basta maguba, pero napangitaan lang na maagi nga maabrihan nila. So, posible nga nakising nilang area, na nagkailahan ang na monitor ang area, ang vicinity, before sila nagkandak sa maong robbery, sir. Real, ginalantaw na karon sa kapulisan ang ilahang listahan sa mga grupo nga nalambigit sa pagpangawat sa ilahang area. Busa ginapaabot na lamang nila karon ang kuha sa CCTV aron masubay na nila ang mga suspect nga mihimo sa maong krimen. Real. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.